100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, karon padayon natong iampo ang atong kahimtang sa kalibutan nga unta mahatagan na og solusyon kining atong giantos karon nga pandemya. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya miabot ang anghel sa Ginoo ug milingkod tungod sa kahoyng tugas duol sa balangay sa Opra nga iya ni Joas sa banay ni Abiser. Ang anak niya nga si Gideon naggiok og trigo didto sa tago sa usa ka pug-anan sa bino aron dili siya makita sa mga Midianhon. Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo ug miingon, "Maisog ka ug nag-uban kanimo ang Ginoo." Si Gideon miingon kaniya, "Sir, maipangutana ako kanimo, nganong nahitabo man kini kanamo kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo? Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan gibuhat sa Ginoo, labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Apan gibiyaan kami sa Ginoo ug gitugyan ngadto sa mga Midianhon." Unya giingnan siya sa Ginoo, "Lakaw ug gamita ang tanan mong gahom ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako gayod ang nagsugo kanimo." Ug mitubag siya, "Apan Ginoo, unsaon kuman pagluwas ang Israel? Ang pamilya ko mao ang labing mahuya nga banay ni Manases ug ako ang labing ubos nga sakop sa among akong panimalay." Ug ang Ginoo miingon kaniya, "Mahimo mo kini kay tabangan kuman ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi sama sa usara sila kataw." Si Gideon mitubag, "Kung nahimuot ka kanako, hatagi akog pruiba nga ikaw gayod Ginoo maoy nagsulti. Ayaw paglakaw hangtod kadalitan ko ikaw og pagkaon." Siya miingon, "Magpabilin ako hangtod nga mahibalik ka." Unya si Gideon misulod ug naglutog nating kanding ug naghimugpan gikan sa harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karne ug sakulon ang sabaw
ug gidala niya ngadto sa anghel sa Ginoo nga didto tungod sa kahoy nga tugas ug gidalit kaniya. Unya giingnan siya sa anghel, ibutang niining batuha ang karne ug ang pan ug ibubo niini ang sabaw. Gibuhat kini ni Gideon. Gikulit sa anghel ang karne ug ang pan, pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikuptan niya. Migula ang kalayo gikan sa bato ug nasunog ang karne ug ang pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya ug tungod sa kahadlok miingon siya, Ginoong Dios, nakita ug gikaatubang ko ang imong anghel. Apan giingnan siya sa Ginoo, ayaw kalisang, dili ka mamatay. Nagtukod si Gideon dito og halaran alang sa Ginoo ug ginganlan niya kinig ang Ginoo mao ang pagkigdait. Hangtod karon anaa gihapon ang halaran sa Ofra nga iya sa banay ni Abiser. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siyag kalinaw alang sa iyang katawhan ug sa nagatuo kaniya ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo
mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa, nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas. Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha, katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kumon kaayo kining maong ebanghelyo sa atong kinabuhi nga pagsigig simba na ningon lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa pultahan sa langit. Mas sayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Ang dagom perti man ang gamaya. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot ana kaysa dato pagsud sa gingharian sa langit. Pero bisag gisulti na ni Kristo, bisag kapila na ni nato nabati, bisag daghan na kay mga tao nga mipakita og example na kinahanglan yung sundo ni ug unsa kanindot ang mahitabo kung sundo ni nato, wa gid ta makumbinser kasagaran. Mangambisyon lang yapon tang madato. Maglikay gid ta anang kakabos. Nga gisigihan na maginunta nagbalik-balik, bulahan kamong mga kabos. Sumpay man ni sa ebanghelyo kagahapon mga igsuon, kadtong dato nga batan-on, nga giingnang Hesus ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos, nilakaw nga masulubon. Nya karon gisumpayan ni Hesus iyang gi-explain pastang lisura gid ay no sa pagsud sa langit kay kadtong batan-on nga dato gasigi ko to siya tuman sa 10 Commandments. Niingon gud si Kristo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw sa to pakighilawas, tahura imong mamagpapa, higugma imong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Niingon gud to siya, Ginoo, ako na gid ning gituman ang tanan, unsa pa may kuwang. Niya ingon si Jesus, usa na lay kuwang para mahingpit ka. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, niya makabaton dayon kag bahandi dito sa langit. Niya balik din ug sunod kanako. Milakaw ang batan-on nga masulubon. Muna si Jesus karon mi continue siya pagingon pagkalisura gyud sa usa ka dato. Na karon kita ron nagasigig simba unsa may naas atong kasing-kasing ron nga madato o mapobre. Mapobre. Bakakon mo. Ang naas atong kasing-kasing karon o Jesus, kung mahimo lang yun, marang-arang akong kahimtang. Wagi naning kamot aron mapobre, pero na ipipila. Si Mother Teresa of Calcutta, naning kamot gyud nga mapobre, mo nang iyang gialagaran ang the poorest of the poor. Nya ni puyo sad siya uban kanila.
Si St. Francis of Assisi, si St. John Mary Vianney, ang patron namo sa mga pari. Sila si St. John Bosco, St. Vincent de Paul, St. Vincent Ferrer, San Roque. Porti, ginilang paningkamot, aron lang gid sila mapobre. Bisag available kaayo ang bahandi. Naningkamot gid sila aron mapobre. Ngano man, nakasabot kay sila unsa ning pagsud og langit. Muna ang atong misyon karon maningkamotang mapobre. Sige, ingnan niya na inyong mga kauban. Nang inyong mga kauban dinig simba, ingnan na sila. Maningkamotang mapobre aron ta malangit. Likaya natong madato kay maimpierno ta. Kana, nana. Ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, hala, sultihin na nagmayo. Dong, day, paningkamot, yun mong mapobre. Aron mo malangit. Ayaw mo paningkamot nga madato kay maimpierno mo. Kay maglisod, yugsod ang dato ngadtos langit. Sus, ninduta anino, mo ni itudlo bas mga ginikanan, bas mga anak. So, agin taro'y problema, way magkinihaay, way magsig pamaligya ng drugas, way magsigig baligya ng ilang lawas isip mga prostitute, wa say mamalit. Wa say mamalit. Pare, palit pa nang siya. Ingon na ba kay nganong mamaligya pa man kog drugas, nganong magsugal pa man ko, nganong mangurakot pa man ko, nganong magkorupsyon man ko, nga makapadato man ni. Niya ang akong tumong langit man. So ang government officials, mga lagad isip kabus. Dili magsigig gamit anang kwarta aron sa ilang kaugalingon. Ang parisan magsigig dupa-dupa aron mahimong kabus. Dili magsigig gukod anang kolekta, hain na dapitan ng kolekta na. Ana? Unya, unsa may mahitabo sa kalibutan kung mao na ni ang atong makatunan, mao na ni ang atong paradigm. Mahimo tang magkahiusa. Naa ang kalinaw kahiusa og mao na ni ang gitawag og muabot kanamo ang imong gingharian. Mga igsoon nga kinahanglan ta niini og pagtuo nga lig-on. Muna si Gideon sa unang pagbasa sa iyang kakabos, sa iyang pagka sinalikway, wa gid in taon, katago-tago lang taon siya to giok atong iyang trigo. Dinaog-daog, persecuted, giingnas Ginoo, ubanante ka. Himua ang tanan nimong gahom, buntugan ang tanan nimong kaaway. Ang kinakusga na tong kaaway ros kalibutan, kining materialism, kanig yung pagkahakog na to aning mga butang sa kalibutan nga mupatay na tas atong isig katao para lang yun maangkon ang mga butang, para dili ta mailisan sa atong posisyon, mupatay, mudaot sa isig katao. Mao ni ang dako kay natong kaaway nga buntugonon. Yon sao ni pagbuntog kakabos. Muna ni Ingos Kristo dire, ay lamog kabalaka kamong nibiya sa tanan. Kay ningon mas San Pedro dire, kami unsa may mahitabo namo Lord, nga amo naman ning gibiyaan ang tanan. Ya, ingon dayon si Jesus, kamo nga mibiya sa inyong mga panimalay, sa inyong mga uma, sa inyong mga ginikanan, asawa, anak. Ingon siya, makabaton mo og sobra pa sa gatusan kapilo sa inyong gibiyaan. Unya, tagaan pagid mo kinabuhing way katapusan. Mura sa ni tingali ang pagkasulti ni Jesus og makaingon ta anig sa ato pa ning panahon karon, makaingon kita istoryahe. Sunan ka? Og mubiya kag uma, mubiya kag bahandi, iuli nimo gatusan, sobras gatusan kapilo. Ato ko nung suwayag subay kadiyot. Si Mother Teresa of Calcutta, matod pa sa akong nabasahan siyang kinabuhi, pag adto niya didto sa kaning Calcutta, pagsugod niya serve, ang iyang gida nga personal niyang kwarta, $2 US dollars. Maura gito iyang gigamit aron pag-alagad ato mga naghigda diasdan.
karong panahon na, unsa na may nahitabo atong $2 ni Mother Teresa. Matod pa sa estimate sa nagsuwat, mo average kuno si Mother Teresa og mupakaon og 6 tons ang gibug-aton sa pagkaon ngadto sa mga taong nagkinahanglan kada adlaw. 6 tons of food. Ikwentaha ko na rin yung pila na amount, ana. Kanang value meal sa Jollibee, kanang kanon niya na ay gamay manok, ana. Pila kay gibug-aton, ana? Kaabot na siya 1 kilo? Pila na kagramos. Nya i-multiply na nga mahimong 6 tons. Tagpilam ng value meal sa kuan. Ibuta di Jollibee, mahal man ang Jollibee. Ato lang nang may nusag katunga. Panitan ron, pila na ron siya? 79 or 80? Ana. So 40 kada kaon, 40. Nya mao na ang iyang gramos. I-multiply na nimo nga mahimong 6,000 kilos. Nya ang presyo nga tag 40 i-multiply sa nimo didto, tan-aw na to og pilay kantidad kada adlaw. Di na ko kamo mo kwenta na. So siguro mag-average si Mother Teresa og mga nating is mga 300 to 500,000 pesos kada adlaw. Asam ka mangitag kwarta na. Wa sila mag-solicit, wa sila magsigi og kada ganing sana negosyo, wa guys sila ako magdupa-dupam kay kun na stipend sila, sige lang yung alagad. Sige lang alagad. Naa ang ilang wa sila makabsi sa ilang pagkaon, tambal, bayad sa lugar. Wa sila makabsi ni ana. Nya plus pagyod midaghan pagyog maayo ang bukasyon sa ilang kaning kaning community. Kini usan ni siya ka gamay lang kaayong pruiba giunsas Ginoo. Si Saint Francis of Assisi gibiyaan po niya tanan nga matod pa sa istorya hasta ganing iyang purol, iyang gibiyaan dito sa ila, galakaw siya sa ila, nigawas siya sa ila, way sinina kay lagot kayo iyang ginikanan og iyang mga kaubas panimalay nganong mupuyo siya og pobre nga kinabuhi nga di man siya mupadayon og kaning manage sa ilang dako kayong bahandi. Iya man gibiyaan. So kalagot nila, gipahubo ang tanan hastang iyang katapusang sapaw, gihubo. Nya unsa may hitabo ni Saint Francis, wa na siya kwarta, sugod siya pakilimos, nya iyang ipanghatag sa iya sa mga kaubang mga pobre. Tan-awa karon ang mga Franciscan communities nakabsan bas pagkaon. Puwerte na nilang daghana, milukop na tibok kalibutan, dagko kay silang nahimong mga accomplishments kana ganing Amerika, ang ga-develop dihas Amerika mao ang mga Franciscans. Ang Holy Land karon ang nag-manage sa Holy Land mao ang mga Franciscans tungod sa ilang pagka-agents of peace. Peace. Ana. Pagkaninduta, mabalik lagi ng kwarta. Prego din nato, sige taghatag sa atong tanang kwarta, hotdo na tughatag, ang musod sad. Minilyon sa doy. Karon gani, gipatabang ta aning atong kapilinha, pila na roy atong halin. As of yesterday, niabot na og 1,350 atong halin sa mga slots. Na, gamay na lang. Gikas 28,500. 29,500. Karon 28,150 na lang ang available. Di ba? Kanindot ana. Wa man gani mo kapalit. Kaya anugunan mas kwarta. Anugunan mas kwarta. Palit mo ano, di ba? Gawas nga tagaan mo healing and deliverance, times pag nag more than 100 ang inyong gipalit og sa lain-laing paagi ihatag nas Ginoo. Makahimo ba ang Ginoo? Matod pa diri ni Kristo, dili ni mabuhat sa tao, apan walay dili mahimo sa Dios. Muna ingon San Pedro, kinsa ra may maluwas, unsaon man pagkabuhi namo. Ingon dayong Ginoo, dili ni mabuhat sa tao, pero
ang tanan mabuhat sa Dios, munang isandig sa Dios. Ingon sa Gideon sa unang pagbasa, unsaon man ako pagbuntog, Lord? Ingon dayong Ginoo, ubananti ka og mabuntog nimo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi. Sunan ka na. Ingka, Lord, unsaon ako pagbuntog aning COVID? Ubananti ka. Dali ra kay ni mawha ang COVID. Mahurot ra mog kamatay, wa nay COVID. Nga naman, kinsa pa may ma-COVID nga nangamatay na mamungtanan. Pero maghimo ang Ginoo og bag-ong kalibutan, bag-ong tao, nya kitang tanan nga nagsunod sa Ginoo nga nanga-COVID adto na tas langit, wa nay COVID dito. Nya ang mabuhi dinhi, bag-o na sad sila. Mayon sa ning pamatyon tatanan ay tabla raman sa natoy gi-COVID ning atong mga utok, perti naman natong dawua. Perti naman itong hangula ani mga yuta, mga balay, mga kwarta. Sus, grabe hagid nato. Nagutoy akong giwalihan nga nasuko nako nga akong giingnan nga kanang koral sa imong koral og pero wa ko kay bawha nga naa sa gikoral og ang imong koral nakaalino na sa agianan sa inyong silingan, gubana aron ka malangit. Sus, pertigin niyang sukua, ingon din siya nga, ikaw pader, wala dyan ka masayod, nga nung gikural ko ni akong balay. Kay sa wapan din ako kurala, hotdog pangawat ani among silingan, ang akong mga tanom, ang ako diri mga butang, gipangkawat pader. Karong gikural na nako, wa na makakawat. Nya, og ikaw diri pader, og ikaw pader, imong kuralon, o dili ni mo kuralon. Basa ko katubag nako. Ako din siyang giingnan. Si Maria bitaw, wa man to mangural, hasta iyang anak gikawat o gipatay siyang atubangan. Unsa man mosunod ka sa mahal nga birhen, dili sa ay di ta maghisgot anak pader, lahi man to, birhen man to. Siya nako din alam ta magistorya manangoy kay magistorya ta murag mga yawaan. Sa bahala na ng yawaan pader, basta ako na jud ning gisecure ang akong balay. Ana ay jud kong ingna pader nga sayop ni akong gibuhat. Sige, pauli sa inyo og ngadto na sa impierno. Nauna wa ko musulti tos tubangan, mapatay pa lang ko dito. To nga lisod kay ni kinabuhi nato. May nang patilawon sa tag-COVID aron kay bawta nga grabe din ni kinabuhi di biyaan ra man din nato. Bisag dato kay ka, maigo ka sa COVID, pull out on ka sa imong balay, butang gyud ka dito sa isolation, adto ra sa ka dito mamatay, iguli nimo sa inyo, abo na ka. Ana, so sa lang paghangol-hangol diya. May pakaron inyo na lang ang ibaligya tanan niya, inyo i-donate ka ni simbahan, ipalit na tong kapilin ha. So dakuan na to. Horot din 28,000. Ana bitaw sunod lang kita sa Ginoo ang kabus labi na gyud sa paglikay aning atong kahakog sa mga butang sa kalibutan. Manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon diha ni Kristo atong nakita ug nasunod ang kinabuhi nga maoy hinungdan nga kita makasud og langit. Ang kakabus kaputli. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, mukaylap kini diha sa pagka-maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod, makaangko na sa tiunay nga kalipay, nga kalinaw, kahiusa o kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Maluluyon, amahan, dawata ang amo mga pagampo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikat. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ng imong sayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo
among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Magampo kitang O Dios nga maluluyon pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna
aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila, ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagsulod sa langit. Nya unsaon man aron mahimong sayon, kinahanglan gyud nga atong ibaligya ang tanan, biyaan ang tanan og musalig ra gid ta sa Ginoo. Sa ako nang ikaw kaganiha, atong update sa atong nahalin sa Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 per slot para nis pagtukod sa atong kapilinha di Fatima. Ang nahalin 1,350 na ka-slots, ang atong kanini ang available dako-dako pa 28,150. Pakpakan ya po nato ang Ginoo niining ato karong mga grasyang nadawat. Ako lang sang hangyo di ay nga kana ganing kon mo hatag mo kinahanglan gyud nga inyong tiksan ko or i-message sa detalye labi na gyud sa name of sender, unya ang amount o ang control number or reference number. Na ataroy mga duha ka dili na to maklaim sa RD Pawn Shop tungod kay wa ko tagai og ngan sa sender, wa say amount. Nya inig adto na ko sa RD Pawn Shop, moingon man sila kuhaa usa ang kuan sir ang dito sa sender, kinsa man day sender ani nako online parishioner man na ma'am sa Audi kuhaa agyod kinahanglan kaila jud kasi imong sender sa pagkaila ni ng takaybaon ninyo. So salamat kay nag-donate pero sultihi lang sa kung kinsay sender, kinsay name of sender, kinsay amount o ang control number. Ikaduha ang correct spelling. Naroy pipila nato nga nagpada nga wrong spelling akongan or ang ila sangan nabali. Claim ko dito sa Palawan, gibalibaran ko kay ang ako nga naanasangan sa sender o ang gasinda nun mo na noy receiver. Kung tanto ako nga receiver, Kasinsyano ubod. Siya sender man kadireser. Nako unsam day na sa ingna ngadtong gakuan. Na koreksyon na natingali to. Mo na muhago man gyud kog pangobra ng inyong i-donate. I-kompleto na lang sad ang detalye para di na ta magsigig balik-balik. Salamat kaayo.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at panahon